sa Nagpadayong Men's Basketball Tournament sa NCAA Season 100, gipildi sa defending champions nga San Beda Red Lions ang Perpetual Altas scoring a 57-53 sa ilang ikaduhang panagharong. Gamay ang nahipos nga mga punto sa duha ka teams tungod sa depensa nga gibuhat sa mga players. Gisilyuhan ni Yukin Andrada ang kadaugan sa San Beda Red Lions sa iyang 21 points, 3 rebounds, 1 assist ug 1 steal. Mga kapuso, dunga natong tan-aon ang nagkainit nga aksyon sa hardcourt. Alas 11 ugma sa udto, magharong ang Arellano Chiefs ug ang LPU Pirates, samtang sa alas 2:30 sa hapon usab ang match tali sa San Beda San Sebastian Golden Stags EAC Generals.